Minahal nga mga kaigsunan, ang pagawalay sala nagtumong sa usa ka kahimtang sa kaputli o gikahingpitan. Gipakasama sa usa ka limpyo nga sudanan sa kasing-kasing nga puno sa bunga sa espiritu. Ang pagkawalay sala ni Jesus mitabon sa kaaghop ug pagpaubos diin siya wala makiglalis ni misinggit. Ug kami nagisgot mahitungod sa panudlo sa Ginoo, diin walay makadungog sa iyang tingog sa kadalanan. Ang nagdilaab nga pabilo ug ang Ginoo nagtulto sa hustisya ngadto sa kadaugan. Kini nagpasabot nga ang balang espiritu gipadala ngadto niadtong midawat sa Ginoo. Nanalipod kanila ug nagtabang kanila nga makabot ang hingpit nga kaluwasan hangtod sa adlaw sa kaluwasan. Karong adlaw atong ipadayon ang mahitungod sa usa ka basag nga tangbo nga dili niya putlon ug ang nag-aso nga pabilo nga dili niya palungon. Hangtod nga iyang dad-on ang hustisya ngadto sa kadaugan. Ngadto kanila nga midawat sa Ginoo ingon nga manluluwas ug adunay kaluwasan sa pagtabang kanila sa pagkinabuhi diha sa kamatuoran. Usahay ang sobra nga pagpakasala ug ang dili pagdawat sa espiritu sa paghinusol makapalong sa balang espiritu nga gihatag kaniadto. Apan, ang pagpakasala sa pipila ka mga higayon dili rason sa pagpalong sa balang espiritu. Kung maabot nimo ang dili mapasaylo nga mga sala nga nahisulat sa Biblia, padayon nga pagpakasala paghuman sa paghinusol dili tagdo ng balang espiritu o gilimbungan ang Dios. Ang balang espiritu walay kapilian gawas sa pagbiya. Kung ang balang espiritu dili hingpit nga mapalong ug ang usa ka baga kay magpabilin, ang amahan nga Dios dili muhunong hangtod sa katapusan. Ang Dios nagkupotong naghatag og dili maihap nga mga oportunidad hangtod nga ikaw maghinusol, mabuhi ug makab-ot sa hingpit nga kaluwasan. Gihatagan kaniya og kalamdagan kung maminaw ka sa pulong. Itabangan kaniya nga mabati ang gugma sa Ginoo pinaagi sa pagdayeg ug pagampo. Kining tanang mga kahagayunan gikan sa Dios. Ang mga pagsulay usa-usab ko porma sa gugma sa Dios aron matabangan ka nga maghinusol ug mobalik. Ang Hebreo kapitulo 12 bersikulo 5 hangtod sa 6 nag-ingon, nalimot ba kamo nga makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo? Ingon nga iyang mga anak, anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo, o ayaw kaluya kung badlungon kaniya, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gigugma, o kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Siya naghatag kanimo og grasya din ikaw makapamalandong sa imong kaugalingon makapangita og mga butang nga hinulsulan ug makabalik sa mga sakit, mga kalisdanan ug mga kasakit sa kasing-kasing. Kung dili nimo makuha ang mga oportunidad nga gihatag, ang balang espiritu kay pagawas. Apan ang Dios wala mohunong sa tunga-tunga sa pag-ingon, wala higayon alang kanimo. Kini mao ang kahulugan sa hangtod nga siya modala sa hustisya ngadto sa kadaugan. Ang hugpong nga mga pulong usab nagpasabot nga si Jesus nagpadayon sa pagtuktok sa kasing-kasing ni atong dili motuo sa Ginoo. Magkinabuhi sa sala ug mosupak sa Dios aron sila makaabli sa putahan sa ilang mga kasing-kasing. Hangtod kanusa siya manuktok. Hangtod nga siya ang usa ka tawo modawat ni Hesukristo, makadawat sa balang espiritu, mataw pag-usap isip anak sa Dios gikan sa usa ka ulipon sa sala ug ang iyang ngalan masulat sa libro sa kinabuhi. Isip mga tao nga nakadawat sa kaluwasan pinaagi sa gugma sa Ginoo, kinahanglan usab nga dili kita muhunong o maluya sa atong mga paningkamot sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa daghang mga tao. Kinahanglan nga magampo kita og tabangan ang mga tao sa pag-abli sa ilang mga kasing-kasing o kinahanglan nga makadawat sila sa giya sa balang espiritu sa pagsulti sa mga pulong ug kaalam aron ang mga tao makagunit sa atong mga kamot sa labing tukma nga oras. Kinahanglan natong sundugon ang mapailubon nga gugma sa Ginoo ug modala sa daghang mga kalag ngadto sa husto nga dalan ingon nga kahumot ni Kristo. Sunod atong tun-an pag-ayo ang Ginoo nga wala magtulto sa usa ka bugal nga tangbo ni mopalong sa nag-aso nga pabilo. Sa Juan kapitulo 4 nahimamat ni Jesus ang usa ka babayi sa usa ka atabay sa syudad sa Samaria nga gitawag og Sikar. Bisan walay pakiglabot ang mga Hudeo sa mga Samarian, si Jesus naghatag og kinabuhi sa nasamok og naguol nga babayi. Kini nga babayi adunay 5 ka mga bana apan wala makakaplag sa tinuod nga kalina og kapahulayan sa gidak-on nga siya nagunahuna nga lalaki nga iyang gipuy-an karon dili iyang bana. Bisan og walay nagsulti kaniya sa Jesus naibalo nga sa mga nangagi og karon sa babayi. Siya gibudian og gibiyaan sa daghang mga lalaki og nagkaagi sa daghang mga kagul-anan. Og si Jesus naibalo nga ang babayi wala gid magmalipayon. Sa pagkatinuod ang kinabuhi sa babayi lagmit lisod kaayo miserable.
Ang ubang mga tao tingali mihukom nan libak o mitudlo kaniya. Si Jesus bisan pa naluoy sa babae kansang kasing-kasing nasakitan pag-ayo o gikunis-kuni sa mga kasala nga kalibutan o natandog ang iyang nadugmok ka kasing-kasing. Gibubo ni Jesus ang tubig sa kinabuhing dayon nga dili makapahimo sa usa ka uhawon hangtod sa kahangturan ngadto sa babae kansang kasing-kasing kanunay nga gigutom og giuhaw sa gugma. Tungod kay siya wala makakaplag bisan sa usa ka tawo sa kalibutan nga kasaligan. Pinaagi niini ang Dios migiya kaniya ngadto sa dalan sa panalangin. Diin siya mituog midawat sa manluluwas ang espirituhanong pamanhunon kinsa mobubo kaniya sa walay pagkausab. Tinuod nga gugma hangtod sa kahangturan. Gibuhat usab kini ni Jesus kay Maria Magdalena. Sumala sa na-record sa Biblia, gihukman sa mga tao si Maria ingong makakasala. Apan ang Ginoo wala magsalikway o magpalayo kaniya. Dako lang nga grasya ang iyang gihatag kaniya. Si Maria naayo pinaagi sa gugma sa Ginoo o gihatagan og bag-ong kinabuhi. Nahimo siyang mabay nga misunod kang Jesus hangtod sa iyang kamatayon. Sa Mateo Kapitulo 9, si Jesus nagkaon sa balay sa usa ka maniningil og buhis nga ginganlang Mateo. Nianang panahon na ang Israel na ilalom sa pangdaog-daog sa Romano ug ang mga maniningil og buhis gitamay pag-ayo sa katawhan. Kini nagpasabot nga bisan ang mga maniningil sa buhis adunay bahin sa ilang kasuko og sila nasakitan pag-ayo. Sa dihang nasakitan sila gidaog sila sa ilang kasuko. Busa aduna untay mga higayon nga maniningil sa buhis mobalo sa mas grabe og kasuko. Apan si Jesus wala magpalayo sa iyang kaugalingon gikan kanila tungod sa ilang mga kasalang mga buhat. Iyang nasabtan ang ilang nagisi og masulubon nga mga kasing-kasing nga misangpot sa maong mga buhat og nagtinguha sa pag-ayo kanila. Parehas sa nangagi og karon, hilig ka nga mag-chismis o mutawag sa parehas nga mga tao nga imong mga kauban. Apan wala magtagad ang Ginoo. Si Jesus wala magtanaw sa gawa sa usa ka tawo apan sa kasing-kasing ang misulay sa pagdala sa usa ka kalag ngadto sa kaluwasan. Gusto niya nga luwason ang mga nagadugmok nga mga kalag ang gisakit o gitumban ug wala mahadlok sa pagsaway sa ubang mga tao. Nagbuhat lamang si Jesus og maayong mga buhat. Kini ang gugma nga dili makakabali sa usa ka bugal nga tangbo. Ang atong Ginoo makaila pag-ayo sa kasing-kasing sa mga tao ug nagpakitag kaluoy imbis nga panghimaraot. Ang Salmo Kapitulo 51 versikulo 5 nag-ingon, "Tanawa, ako gipanganak sa kasalanan ug sa sala gipanamkon ako sa akong inahan." Ang tanan na tawo nga adunay original nga sala nagpuyo sa kalibutan nga gidumala sa kaaway ug ngayawang og Satanas. Ang Ginoo nasayod nga ang mga tawo makasugat og daghang mga kalisdanan ug mabuak ang ilang mga kasing-kasing ug mabulingan pag-ayo sa mga sala ug kadautan. Nasabtan ni Jesus nga gikan sa kasing-kasing nga nabuak ug nabulingan sa mga sala, nagagikan ang bastos nga mga pamatasan ug balimbungon nga mga pulong ug mga buhat ug naluoy kanila. Kadaghanan sa mga tawo mohukom, mokondonar ug dili ganahan og magpalayo sa ilang mga kaugalingon sa datang mga tawo base sa makita sa gawas. Apan, imbis nga hukman sila, si Jesus mitabang sa mga masulubon nga kasing-kasing uban ang gugma aron ayuhon sila. Ang atong Pastor Emeritus migamit og analohiya sa pagpatinaw sa kaayo ug gugma sa Ginoo nga makagako sa daotang kasing-kasing. Ikumpara niya kini sa paagi sa pagtrato sa usa ka ginikanan sa usa ka bata nga nagisalaag. Siya miingon nga dunay duha ka dagkong mga tubag sa usa ka bata nga hinungdan lamang sa kasamok o kasakit. Usa ka matang sa ginikanan ang maglagot ug magdumot sa bata nga miingon, "Nasayod ka ba kung giunsan ako pag-antos ang pagpadako nimo og maayo? Nganong naisalaag man ka?" Apan lahi ang mga ginikanan nga adunay pagkamaayo. Magbasod sila tungod kay dili sila mas mahigugmaon. Wala magugugol og daghang mga panahon uban sa bata ug wala makasabot sa iyang kasing-kasing. Ilang basulon ang ilang mga kaugalingon sa bata nga naisalaag og mangayo og pasaylo. Asa sa duha ka tubag ang imong paminawon. Hain niini nga mga tubag ang makahimo sa bata nga naisalaag nga maginusol og mibalik. Kini mao ang lahi. Bisan og dili sala ni Jesus nga mga tawo mahimong makasala, siya nagtan-aw gihapon sa mga kalag nga gisakit ug nasakitan nga
sa mga sala uban sa walay kintuban nga kaluoy. Ang Mateo Kapitulo 9 versikulo 10 nagsulti kanato, unya nahitabo nga si Jesus naglingkod tambong sa kananan sa balay, tanawa daghang mga maniningil og buhis ug mga makasala ang nangabutong nangaon uban ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Ang tuyo ni Jesus dili ang pagudunar kanila kundi ang pagluwas kanila sa bisan unsang paagi. Busa sa Jesus ni sulay sa pagtago bisan ni adtong gitamay o gidagmalan uban sa iyang gugma. Karon, nagpuyo kita sa kalibutan diin ang maong pagkamaayo dili dawaton. Kung ang usa ka tawo makig-uban sa mga tawo nga gisaway tungod lang sa maayong katuyuan, makadawat usab siya sa mga pagsaway. Sa panahon ni Jesus, ang daotang mga tawo nagbutang-butang kang Jesus tungod sa iyang mga buhat sa pagkamaayo sa gugma, nga nag-ingon usa ka katawong ulitan ug palahubog higala sa mga maniningil og buhis ug mga makakasala. Si Jesus kinsa nakaila sa kasing-kasing ni adtong nagbutang-butang kaniya ug miingon sa Mateo Kapitulo 9 versikulo 12 hangtod sa 13. Dili ang mga himsog ang nagkinahanglan og mananambal kundi ang mga masakiton. Apan lakaw og tun-i kung unsay kahulugan niini. Gusto ko ang kaluoy ug dili ang halad kay wala ako moanhi sa pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasala. Si Jesus wala mobalos og dayag nga makiglalis. Gisulayan lang niya nga lamdagan sila sa kamatuoran. Bisan pa sa pagdawat o pagbutang-butang, si Jesus wala magpanuko sa pagduol sa mga makakasala. Iyang giayo ang ilang mga kasing-kasing ug mga kalag ug nagiya kanila ngadto sa kinabuhing dayon. Ang ubang mga tawo nagtan-aw lamang sa mga makakasala uban ang kaluoy ug nagduduha sa paggiya kanila ngadto sa dalan sa kaluwasan ug panalangin. Sama ra sa pag-ingon sa usa ka tawo nga nagtanggong sa kalamakan. Gawas dayon kung dili ka gustong mamatay walay pagtabang. Kung nahulog ka sa usa ka lamakan din adunay quicksand, lisod ang paggawas nga ikaw ra. Makagawas ka lang kung adunay mudakop kanimo gikan sa gawas. Ug usahay kung dili nimo buhian sa tao nga naa sa gawas ang imong kamot, mahimong mahulog usab siya sa kalamakan ug mamatay. Pero gigugma gid nimo ang usa ka tawo, buhaton nimo ang tanan aron maluwas siya. Kita ba o sa katawo nga musuti lang nga walay tabang tungod sa kahadlok nga adunay hugaw nga lapok sa atong mga kamot kung makadakop kita sa usa ka tawo nga natanggong sa lamakan? Natural lang nga mahimo kang mangayo og tabang kung walay katakos sa pagluwas kaniya sa imong kaugalingon. Bisan pa, hinungdanan nga susihon kung wala pa nimo gibulag ang mga patay sa kalag tungod kay dili nimo gusto ang kasamok. Bisan pa sa pagkabalaan og walay sala, si Jesus wala mahadlok nga pasipalahan ingong higala sa mga makakasala. Hinoon, siya mitultol kanila ngadto sa kaluwasan o kinabuhing dayon. Gihinginlan ni Jesus ang mga demonyo gikan sa mga nagantos, uban sila nila og gipalig-on ang mga masakiton ug mahuyang. Wala siya makiglali sa daotan apan misulay sa paglamdag kanila sa kamatuoran. Daghang mga tawo nakahimamat ni Jesus mitapos sa pagkinabuhi sa usa ka bag-ong kinabuhi nga hingpit nga lahi sa nangagi. Panangitan si Mateo usa ka maningil og buhis, nahimong tinun-an ni Jesus. Si Maria Magdalena nga wala masabtan sa katilingban isip usa ka makakasala, nahimong usa ka babayi kansang lawas ug kalag bug-os, ug kinsa nahigugma sa og misunod pag-ayo kang Jesus. Pinaagi sa pagkawalay kasaway ni Jesus daghang mga nagkinabuhi nga walay paglaom diha sa bungaw sa kangitngit ug pagkawalay paglaom nakakita sa masanag nga kahayag sa kaluwasan ug nakabaton og buhing paglaom. Bisan pa sa iyang pagtagad sa mga kalag, uban lamang sa kaayo gugma daghang gihapon ang nagdumot og misupak ang Jesus. Naglakip sila sa itaas nga mga pari ug mga eskriba ug mga pariseyo. Sa dihang ang ilang pagkadautan gipadayag pinaagi kang Jesus ang tinuod nga kahayag, sila dili makaagwantan niini ug nagbuhat og labaw pa kadautan. Nangita silang mga paagi sa pagdakop ug pagpatay kang Jesus ug giluto sa mga tawo nga mituo kang Jesus. Kini sama sa usa ka nag-aso nga pabilo nga nagpakita sa itom nga aso nga makadaot sa iyang palibot tungod kay ang kalayo huyang og dili makasunog sa hingpit nga lana. Ang pabilo kasagarang mapalong aron sa ang itom nga aso kay muhunong. Apan wala ka nabuhatan ni Jesus sa dihang ang mga tawo nga gipalong sama sa nagdilaab nga pabilo tungod silang pagkadaotan, nagbuhat og daotan og nagdaot kang Jesus. Siya wala gyud motunglo kanila ni gusto nga sila malaglag. Si Jesus nagtudlo lamang pinaagi sa mga pulong aron kini nga mga tawo makahinusol ug makabiya sa mga sala.
Si Jesus na ibalo nga si Judas Iscariote nagunahuna sa pagbudhi ug pagbaligya kaniya. Apan si Jesus wala mobiya kaniya hangtod sa katapusan. Si Judas gigako sama sa ubang mga disipulo kini ang kasing-kasing ni Jesus nga dili makapalong sa nagasu nga pabilo. Ang Juan kapitulo 13 bersikulo 1 nag-ingon, kanato karon sa wala pang pista sa Pasko si Jesus na ibalo nga ang iyang takna miabot na nga siya mobiya niining kalibutan ngadto sa amahan nga nahigugma sa mga iya nga niya sa kalibutan, siya nigugma kanila hangtod sa katapusan. Kung direkta pa nga gipunting ni Jesus ang pagkadautan ni Judas o gibadlong siya, mahimong mas madautan pa siya. Tungod kay maayo man ang pagtrato ni Jesus kang Judas, nakahimo siya sa pagbabilit uban ni Jesus hangtod sa katapusan. Nagulat ang Ginoo hangtod sa hustong panahon. Gisulayan niya paglamdag si Jesus o gitrato siya sa kaayo aron siya motalikod sa bisan unsang paagi. Bisan tuod kini wala magpasabot nga si Jesus nagpakaron ingnon nga wala makahibalo sa sala ni Judas Iscariote. Aron siya makabaton og pagmata, si Jesus nagpahayag sa iyang kasubo diha sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 24. Ang anak sa tao moadto sumala sa naisulat mahitungod kaniya. Apan alaot katong tao nga pinaagi kaniya ay gatugyan ang anak sa tao. Maayo unta alang ni atong tawhana kung wala pa siya matao. Sa katapusan si Jesus gibaligya ni Judas nagantos sa krus ug namatay. Kini sa katapusan maong paagi sa pagtuman sa providensya sa pagluwas sa katawhan nga gitagana alang sa kamatayon tungod sa mga sala. Sa pagkatinuod ang mga tao niining kalibutan ay sama sa kabugal nga tangbo o nag-aso nga pabilo. Sa makausa ug alang sa tanan giablihan ni Jesus ang dalan pinaagi sa iyang hingpit nga sakripisyo aron ang tanan makakita sa kahayag sa kaluwasan, makaabot sa kinabuhing dayon ug makapuyo sa bulahan nga kinabuhi. Alang sa dakong kabubuton sa Dios ug sekretong pagatiman, giantos ni Jesus ang tanang pag-antos uban ang kaayo ug gugma. Minahal nga mga kaigsunan, hinaot nga inyong sundugon ang walay kasaway nga kasing-kasing ni Jesus ug dili balion ang bugal nga tangbo ug palungon ang nagdilaab nga pabilo. Kung adunay usa ka tawo nga sa imong nahuna dili maluwas gikan sa usa ka nudnon nga pananaw, nang hinaot ako nga dili ka gihapon muhunong sa nga ug buhaton ang tanan aron madala sila sa kaluwasan. Kung adunay usa ka nagsalikoy sa dautan bisan kung nagbuhat ka og maayo, nang hinaot ako nga kaluy-an nimo ang iyang espiritu ug dili nimo palungon ang pabilo bisan kung gitdumtan nimo ang dautan. Bisan sa pagtuo, adunay mga kalagsama sa gibunalan sa mga tangbo ug nag-aso nga mga pabilo. Ang Roma kapitulo 14 bersikulo 1 nag-ingon, karon dawatang usa ka huyang sa pagtuo apan dili aron sa paghukom sa iyang mga nahuna. Kini mao ang mga kalag nga adunay huyang nga pagtuo kinsa napandol sa mga pagsulay ug mga kalisdanan ug wala espirituhanong kalig-on sa pag-adto sa simbahan sa ilang kaugalingon. Kini ang mga tawo nga nagpalisod sa ubang mga tawo nga magtotoo tungod sa ilang mga pagkadautan nga wala pa masalikoy. Kini ang mga kalag nga nagbuhat og dautan og bibiya sa simbahan ug sa ulahi na kahibalo nga sila kay nasayo. Apan gibati nila ang kaulaw nga mobalik. Nang hinaot ko nga bisitahon una nimo kining mga kalag ug ituy-od nimo ang imong mga kamot ngadto kanila. Kini usab ang mga tawo nga una sa pagtuo apan karon sila na ang ulahi sa espirituhanong diwa. Ang ubang mga tawo nga mianhi sa ulahi mahimong manguna sa espiritual. Nakadawat sila sa dugang mga gugma ug mas taas nga mga posisyon samtang katong nauna nahimong naulahi. Busa, katong nag-una apan nabiyaan mahimong makigbisog sa pagdawat sa gugma ug pag-ila. Usahay, tungod kay sila nasuko sila makahimo og dautan ug masina sa uban ug maglibak mahitungod sa kanila. Kini sama sa nag-aso nga pabilo nga nagbuga ug itom nga aso. Kung ikaw tinuod nga nag-una sa espirituhanong paagi, kinahanglan nimong masabtan ug dawaton ang kinaiyanhon nga mga pagbati ni adtong ubos sa unahan. Apan, kung wala ka, nagunahuna nga wala sila nasulod sa espiritu tungod sa ilang pagkadautan, unya dili ka usab moingon nga usa ka persona sa espiritu. Dugang pa, ang walay kasaway nga kasing-kasing dili mosulay sa pagpildi sa uban pinaagi sa pagsulti sa husto ug sayop. Unsay kapuslanan kung kita makailatali sa husto ug sayop nga magpayagyag sa mga sayop sa ubang mga tao. Hinunua, sa katapusan na atong mapalong ang nag-aso nga pabilo. Importante nga sulayan ug luwason sila imbis nga tubnob-tunuban o gubon sila.
Ang walay kasaway nga kasing-kasing motunaw ug mopalihok sa kasing-kasing sa mga tawo nga nagbuhat og daotan pinaagi sa pagtagad kanila uban ang kamatuoran og gugma. Kita kinahanglan nga adunay usa ka limpyo nga kasing-kasing nga puno sa kaayo ug gugma nga kanunay nga natural nga mogawas. Sa pagbuhat niini kita makapatan-ag sa dato nga kahumot ni Kristo. Unya ra kita nga matawag nga walay sala. Minahal nga mga kaigsuonan, ang bersikulo 21 sa pasahe karong nagsulat, ug siya nahimong paglaom sa tanang katawhan. Ang ngalan sa atong walay kasaway nga Ginoong Hesus gidayig sa tanan nga nagtuo hangtod karon. Kini usa ka bilinhon ngalan nga naghimaya sa Dios. Kung kita bug-os nga maghimo og pan niini nga mensahe og ilhon nga walay kasaway sa tubangan sa Dios, kita mahatagan usab niini nga dungog. Hinaot nga mogawas ka sa usa ka kusgan nga kahumot ni Kristo bisan asa ug magiya sa daghang mga kalag nga nangamatay sa sama sa usa ka bugal nga tangbog usa ka nag-aso nga pabilo padulong sa dalan sa kaluwasan ug panalangin. Unya, ang giingon sa Deuteronomio kapitulo 26 bersikulo 19, mahimong mahitabo nga ipahilayo kaniya labaw sa tanang kanasuran nga iyang gibuhat alang sa pagdayeg kabantog ug kadungganan ug nga kamo mahimong usa ka katawhan nga gipahinungod ngadto sa Ginoo nga inyong Dios sumala sa iyang gipamulong. Ang walay kasaway makabaton og pagdayeg kabantog ug kadungganan igabutang sa taas nga babaw sa tanang mga nasod nga iyang gibuhat ug pagatawgon nga balaan sa lungsuranon sa Bagong Jerusalem. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kitang tanan mosundog sa walay kasaway nga Ginoo ug makaambit sa himaya. Amen.